Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Happy Pista natong tanan. Happy Fiesta. Luto na. Tanaw na ko sa inyo mga naong, waman mo magluto. Hinaot pa unta. Pasalamat ta sa Ginoo sa paghatag kanato sa bulahan natong patron San Vicente Ferrer o nakasaulog na tani ining ika-11 nga tuig sa atong kapistahan dinhi sa atong parokya dinhi sa San Vicente Liloan. Iampo nato ang kalibutan mag-anam unta o kahusay dili mag-anam o kagubot kay mao manay mensahe ni San Vicente Ferrer ang pagkighiuli sa mga katawhan balik ngadto sa Ginoo. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalitan ni ato mga slots aron magmalampuson ang ato mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Dios nga nagpasidungog kang San Vicente Ferrer nga pari sa pagka magwawali sa Ebanghelyo, itugot nangamuyo kami nga diha sa langit, mabulahan kami sa pagtanaw sa hari nga gisangyaw ni San Vicente nga maghuhukom dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Grego ug pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Grego ug pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining pagiha makagamit kami sa tibok namong panahon sa pagampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Lukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa matarong, pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Uban sa lira nga may napulo ka kuldas, awit ang iyang kadaiganan. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo.
Tanawang mga mata sa Ginoo, gasudong kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga naglaom sa iyang kaluayo, aron luwason sila niya sa kamatayon. O gampingan sila, bisan pa sa gutom. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasaumsum na, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinunan, ug nanakay ug sakayan, unya nanabok balik sa Capernaum. Apan nagabii na lamang, wala gihapon mahiapas kanila sa Hesus. Niadtong higayuna nagbalod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinunan nakagaod nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila sa Hesus nga naglakaw sa tubig o nagkaduol sa sakayan o nangalisang sila. Si Jesus maingon kanila, ayaw kamog kahadlok, kay ako kini. Nalipay sila nga may pasakay kaniya o diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong gipili nga tema sa atong kapistahan karon mao ang San Vicente Ferrer sa mga devotos sumbanan sa pagkabig o pagbalaan sa katawhan. Sa atong siyam kaadlaw nga nagnobina ta sa inyong paminaw, mga deboto manggid ta sa San Vicente Ferrer, naamoy nakabig wa. Kinsay nakakabig din ta sa kamot. Wa naman oy nanimba. Unsa man ang makabig, kana bang mubalik og sunod sa Ginoo, mubalik pag pamati og pagsunod sa pulong sa Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga apostoles, ang unang mga sinugo gyud sinaliga ni Kristo, ang gibuhat nila mao gyud ang pagwali sa pulong sa Ginoo aron daghan ang motuo og makabig. Kay ang pulong manggis Ginoo ang makakabig nato. Si San Vicente Ferrer naani siya'y pako tungod kay grabe kay siyang mudani og mga tao balik sa Ginoo, mga irehes, mga laig relihiyon, hasta pa ang lain-laing mga katawhan nga
Dili na gyud ba angayan nga mukabig sa Ginoo kay mga bisyoso, galunang sa bisyo, sa sala, nangakabig ngadto sa Ginoo. Unsa may iyang gibuhat? Ang pulong sa Ginoo gitun-an niya pag-ayo. Lingay mong tupad ing nakadaadlaw nagtuon kas pulong sa Ginoo. Lain man tagitun-an ang pagkiskis mas kilay hinuon, ang pagpaputi mas naong, ang pagpakolors buhok nawa na patay ta diha. Tun-i ang pulong sa Ginoo. Ang ikaduha nga gihimo ni San Vicente nganong nakakabig siyag maayo og mga tao tungod kay gipuy-an niya ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo nga iyang nakatunan diha sa pulong ni Kristo. Ikaduhang lingi sa imong tupad be. Ang di mo lingi kauban si Yawa ing na unsay kinabuhi nga imong gipuy-an ron. Kay magpista ta niya ang atong una-hunaon ang hikay rasad unsa man na kinabuhi ng Kristo. Posible kay si Kristo mutambong mangitog kumbira. Posible tingali. Ang atong una-hunaon kwarta ra gyud. Sa atong unang pagbasa naa sila'y mga pagkaon nya ilang i-distribute ang pagkaon ana hangtod ang mga kauban nila ang Grego o ang lain-laing pinulungan nag-away na kay wa kuno matarong og apod-apod ang ilang pagkaon, ang ilang mga sustento ba. Mao na nga niingon ang mga apostoles dili maayo nga anhin na lang may magsigig atiman aning aspeto nga kwarta og pagkaon kay di nami kasangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang kinabuhi di ay sa mga apostoles o kinabuhi ni Kristo o kinabuhi ni San Vicente Ferrer dili or wa makasintro sa pagkaon sa lawas. Although apil na siya pero wa makasintro diha. Unsa man ilang sentro ang pagkaon sa kalag. Kaya kani manggong masintro na tas pagkaon sa lawas, unsa may mahitabo, magsigi na lang tag tigom o kwarta kay para ipakaon sa atong lawas. Pero ang pagkaos kalag, unsa may buhaton, magsigi tag sangyaw, magsigi tag lakaw kay daghan kay diha ang wa gyud kasabot, wa akakita, wa pakasinati sa pagkaon sa kalag. Mao bitaw ang una natong gibuhat dinhi kadtong Triduum nagmotorcade ta. Unsa may gibuhat sa mga kapilya, naghimo sila mga pasundayag nga nagpakita sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Aron kadtong mga tao nga dito sa ilang lugar, ilang kapilya nga mananaw sa ilang gibuhat, at least masudlan ilang hunahuna bahin sa kaayuhan sa kalag nga gihimo ni San Vicente Ferrer. Masangyawan ba? Niya ang sunod doon natay mga nights. Atay mga nights din ang kagabi mo to'y katapusan concert sa Sweet Notes. Ambot unsay gipasundayag dito. Pagkaon katos kalag o dili? Ang sa inyong paminaw, katong atong Teacher's Night, ang sa sunod na itong kalihukan, paghuman sa Teacher's Night, ang sa to? Baili sa, di mo to baili pa yun. Ang sa to itong gihimo ato, Teacher's Night, nga pagsunod ato, murag, katong singing, kompetisyon niya pagsunod katudayong bailis tibok parokya
Ang sunod, ang sumbaton. Pagsunod, folk dance competitions, mga purok. Dayon, sunod, basketball exhibition sa Ateneo versus UB Junior Division. Nya pag ikapitong adlaw, Miss Tourism. Pili ko nun ninyo, hain ani ang makakabig. Ikawalo, basketball exhibition na sad sa UB o UC Senior Division or Collegiate. Nya dayon kagabi Sweet Notes. Karong gabi disco. Sige. I-check ko no ana, hay man anay makakabig. Kining tanan makakabig gid ni. Unsa may unang timan-an? Kung magkabig ang Ginoo, ang tao magkatigom, magkapundok. Mo na first nga, mo na ko ning gialaw ang kaning maong kalihukan kay mupundok man ang tao. Ikaduha, kinahanglan gyud duna didtoy presensya sa parokya. Mo nang doon na tayo opening prayer, nasa tayo closing prayer, nasa mensahe ang pari. Mo mensahe gyud ang pari. Haron makasabot sila nga kini ding atong disco, kining atong competition halad ni sa Ginoo. Bahalag maminaw dili, do na day duha ka buok ditong maminaw, di okay na ni ang tanan gasugal ra gyud. Okay lang, basta na duha, bisang ganig usa. Atod pang San Agustin, one soul is equivalent to one diocese. Unya, ikaduha, ikatulo, tudluan na to mga tao nga nagkapundok nga maghunahunag Ginoo. Nga kining akong talent, kining akong pagsayaw, kunik ni nakos Ginoo kay mao siya naghatag nako. Matud pa nakos mga player diri pagduwa nila nako basig gatuo mo nga lagsik ay murog lawas, may kay mong mudagan, may kay mong musyot anang bula, basig nagtuo mong di na mo mga matay. Kamong mga kuan, kamong mga apil aning beauty pageant, basig nagtuo mo ang inyo yung lawas ang kinahanglang beautiful. Naabya mo'y kalag nga kinahanglan sang beautiful kay kung ang inyo ganing lawas mauray inyong paningkamutan nga ma-beautiful niya ang inyong kalag daghan kay sa ugly maapil sa na inyong lawas o kaagli kay ngila dito ang beautiful jud kuno kanang yung ablihan ang imong lawas ka mga babae ba kanang ablihan yung lawas kanang ang buko-buko anay ali niya anhin na lang itongtong dinhi ang ali para nila mao nay beautiful. Inoon, ambot ning akong kaubang pare, Father Eli, umutanaw basta siya, ako mutanaw sa guwana. Pero, ang kuyaw lagi, og di na takahibaw nga naa di ay kalag. Ay, sampulan ta mo ha. Doon ay usa ka Miss Universe, kaning contestant, nga akong nabasahan, nga naghikog. Kay naresulta siyang kinabuhi broken family o niya daghan na sa siyang na agi ang mga laki manang pirmig yung bati ba hangtod na feel gid niya nga wa nagyoy lami yang kinabuhi og naghikog naasay nagdepression namanas Google inyo mo na makita nagdepression usa sa mga beauty queens nganong gibuwagan man to siya sa lalaki nga iyang nakuan nga perti muntang gwapahan niya. Ambot lang. Ay, imagine lang gud kamo mga bana, inyong asawa gwapa kayo, pero naabutan nimo nga naay laki. Abutan gid nimo ba nga naay laki? Dito sa inyong balay, mugwapa pang naong ana dili. Sige, kamo sa mga babae, imong bana gwapo kay tanan. Daghan pa kay kwarta. Pero hasta imong manghod, gitirahan. Manghod imong babae, gitirahan. Gikabit ba? Mugwapo pang naong anang imong bana?
Nga naman, ang naong nagpabilin, pero ang kalag naguba man. Paragod ka mo karon, sige mog simba, palit pa mog slat, kay Padersiano. Nakatukod ganitag kumbinto, tungod aning mga slat-slat na to. Pero makadungog mo nga ang tanan dining asyirit, akong gitirahan. Mga buntis na sila, moingon gyud mo, animal man din pariya. Igsunod akong misa dire, kagot ng ipon ninyo, labi na kamo mga pamilya ani mga ashirits dinhi. Moingon gyud mo, panuway pariya, animal yawang dako. Pero akong nawa mausab ha. Smile gyapon ko, pero ang akong smile para ninyo luod na. Nganuan, ang kalag way kahimsog. Ug mauna ang pulong sa Ginoo nga gipuy-an ni San Vicente Ferrer. Importante kaayo ang kalag. Ang lawas di na importante. Muna sila nagpuyo sa kakabos. Mabitan na mayon ko ninyo, i-donate lang na inyong mga kwarta dinhi. Kay ato nang trabaho kumbinto. Inko nya pa dir, kumbinto kami rin magkutoy ang tiyan. Mas maayo pa magkutoy imong tiyan pero limpyo imong kalag. Kay nindot kay kamo smile inig kamatay nimo. Kanang mamatay kang way kaon, anong namatay man kay ngan acute ulcer, mag-smile pa kay. Nganong na ulcer man ka, wa naman ko mukaon. Ngano man ka mukaon? Akong gipalit og slat ang tanan. Oh, di ba? Smiling kay ka. Nya mamatay ka. Ini kamatay nimo sugaton ni ka San Vicente Ferrer. Uy, ngari sa langit, nagbaha ang pagkaon diri. Why cholesterol, why diabetes, why sakit, kaunta until without end. No? Ninduta na, nigiling nga imong tupad. Yung nakumusta imong kalag, guwapo or guwapa? Imong kalag ba? Basig naong rigid nimo imong gipaningkamutan, pero ang kalag di ay laksot. Laksot, basta ng laksot. Ana siya. Ang katapusang gibuhat ni San Vicente Ferrer mao ang paghingilin og mga yawa. Ang mga yawa mahinginlan ni San Vicente Ferrer. Ngano man tungod kay di sa mahadlok og yawa. Di sa siya mahadlok og yawaan. Unsa may buhaton sa yawa nato kung mo atake na siya, iyatang hadlokon. Hadlokon ba? Nya kung mahadlok gani ka, igo din kaniya, kuha dayon. Gil, lingay mong tupad na di ka mahadlok, mamatay. Hadlok gani ka, giyawaan na ka. Kuha makas ka, kaniwaan ni kahadlok San Vicente, atubangon niya ang kasakit, ang sakit, o ang kamatayon. Why kahadlok? Sama sa nila ni San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, maunay tinuod nga paghingilin sa yawa. Kita hinoon, magsigi man noon tag, kanang, sana, kapakapa, aron lang yun, mawa ang atong sakit, hadlok man kaig masakit, hadlok kaig mamatay. Giyawaan ka dapita ang kahadlok. Ang mga apostoles wa say kahadlok sa kamatayon. Giatubang nila ang kamatayon nga malipayon. Sama sad ni Kristo nga niatubang sa kamatayon nga way kahadlok. Naot paunta kini atong pagpista ni San Vicente Ferrer maghatag ni og kabalaan sa atong kinabuhi. Tungod kay ato ng sundon ang iyang pagpaminaw, pagsangyaw o pagpuyo sa pulong sa Ginoo. Manindog ta. Pagampo sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Mga igsuon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon,
mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo niining kapistahan. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa kapistahan, alang sa pagbag-o sa kasing-kasing. Mapuanguron nga Dios ug Amahan sa kaluoy, mibalig ako kanimo nga mahinulsulon, maingon sa anak nga mausikon. O Amahan ko, dili ako takos nga panganlan nga anak mo, kay nakasalaman ako sa atubangan sa langit ug sa atubangan mo. Pagkadako ug pagkadaghan sa akong mga sala nga nabuhat, nabuhi ako sa kalibutan nga wala magsunod sa imong mga pagtulunan, kundili sa kalibutan nga kinabuhi diha sa paghigugma ug pagpangandoy ko sa salapi, sa gahom ug sa kalawayan nga lawasnon. Apan ikaw, Dios ko, kanunay nga nag-alima kanako ug daw nagpakabutabungol kalamang sa tanan kong mga sala. Gihugasan mo ang mga buling sa akong kasing-kasing, pinaagi sa imong way sukod nga kaluoy, nga gitamanan sa tubig ug dugo nga miagas sa santos mo nga lawas didto sa pagkamatay mo sa cross alang sa akong kaluwasan. Dugmokon mo, Ginoo, ang akong kasing-kasing sa matuod nga paghinulsol aron moagas sa mga mata ko ang mga luha sa sarang makahugas sa akong kalag sa tanang mga sala. O pinaagi sa panag-ingnan o pangama sa imong santos nga alagad nga si San Vicente, nga akong patron, mas makaila o makaalagad unta ako kanimo o matamis nga Hesus. Aron tapos niining kalibutanong panaw, makadangat ako diha sa imong himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Dunay usak babay nga nabuta sulod sa dugay na kaayong panahon ug wala gayud magpulos ang tanang tambal nga gigamit niya. Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa gilubngan ni San Vicente ug naayo siya dayon. Apan sa naayo na siya, wala nila tumana ang gisaad nila ug nabuta siya pagbalik. Nagsaad sila pag-usab ug gidala na gayud nila siya ngadto sa gilubngan sa santo ug wala pa gani sila moabot didto sa lubong, naayo na siya ug nahiuli ang maayon niyang pananaw. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo nga inyong itubag sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa Santo Papa, si Papa Francesco ug sa mga kaobispuhan sa ilang pagdumala sa panun, ilabi na diha sa mga krisis nga giatubang sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang Dios magbubo kanato sa naghinapin nga gasa sa pagtuo o paglaom, aron maangko nato ang kadasig sa pag-atubang sa mga suliran sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga sila nga sa walay tumong gianod-anod sa unuson nga dagat sa kinabuhi, makakaplag diha sa simbahan ug usa sa kamalinawong pahulayanan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga dadon nato ang Kristohanong kaluoy ngadto sa mga masakiton, pinaagi sa atong pagpakahimong agianan sa iyang mahigugmaong pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga pagpaningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga matuuhong mihalin na makadangat sa langitnong pahulayanan dito sa presensya sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Tanan, makagagahom o maluloyon nga amahan, sa imong dakong hugma o kaluoy sa mga masasala, sa mga kabus o sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunong alagad ni San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang paniingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo ug dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among ipangamuyo kanimo niining misa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Patalinghogi Ginoo ang mga pagampo o gilikay kami sa tanang pagpakasala aron uban sa imong grasya nga makalimpyo mahinlo gayod kami pinaagi niining mga misteryo nga among gialagaran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente Ferrer, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan
sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamong nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumig na imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang mahingpit kami dahil sa gugma, uban Francisco mong Papa ni Jose mga Arsobispo sa ng mga pare. Hinumdumig sa mga igsuon nga nangamatay, malawon banhaw sila nga tanan nangamatay, diha sa imong kaluoy. Dagas nanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan, himuang kami nga ngayon nga makaambit sa kinabintunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Vicente Ferrer, ug sa mga santos nga nagatuman sa imong kabutuon latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amoy ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang among pagtuo nagagikan sa mga inapostol nga wali ug kahago ni San Vicente Ferrer. Malig-on unta kami sa sakramento nga karon among gidawat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkabalaan. Nga ato lang buhaton magsigi sa tag paminaw, sige tag sangyaw og puyo sa pulong sa Ginoo. Salamat sa nagpuyo sa pulong sa Ginoo og mi tabang nato aron malampuson ang atong unang misa sa kapistahan ni San Vicente Ferrer karon. Ang atong mga pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga sakristan, ang atong mga asherits, ang PYCC nga mao'y nag-lead sa atong Biblical Rosary karong buntag, nato sa mga drum and bugle nga mao'y naghimo sa nang tawagan na Diana, sabas kadlawon nya. Ako na lang sang pahimuslan ang pagpasalamat sa tanan nga mga barangay kapitan, barangay konsihal, mga chapel leaders na unta nga padayon sila karon kay
narabatay baryo pista pero amot naghikay baka to sila ron. Anha ta diha ighumas paniud to, ay humas misa sa alas 10 ug wa gani hikay manguli tang manghingoy nya ang ato sad nga mga kapulisan, ang ato mga LGU ngaming tabang gid nato hangtod karon. Ato lasang ipahibalo nga walay sakyanan nga pasudlon dinhi sa sulod, parkingon dinhi sa sulod sa atong simbahan kay drop off ra sila karong tibok adlaw, amot lang karong hapon madaan na tingali. Pero tungod sa atong baryo pista dias parkingan, dili lang sa ta magpasod, magpa-parking og sakyanan, drop off lang. Karong hapon human sa kuan tingali karong mga humas paniud to, pwede na ta magpa-parking na sa dito sa atong parkingan. Salamat sad sa special nga pagpasalamat sa atong choir, ang San Vicente Choir, ang atong salmista karon Sister Glaze Pipito, atong lectors sila si Sister Leslie Abiliana og si Sister Maricel Alin, og ang atong bread and wine offerers nga mao sila si Mr. Wilfredo and Mrs. Maria Bohol and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kaayo. Special sad nga pasalamat nga nisayog yung ari diri si doon naman siya lakaw pero nihapit din sa atong parokya. Ang among usa sa mga team of pastors sa akong parokya dito sa Guadalupe og mausa ni siya ang chairman sa Family Life Apostolate in charge sa Archdiocese. Alang nining maong apostolate si Father Elis Suico. Salamat kay Padre kung celebrants. Niya update sa atong nahalin nga mga slots. Mura magdako-dako pa ni. Ang atong halin sa atong kaning SBF DAG para sa atong kumbento 18,695 slots na, pero naapay 41,305 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang atong kuan karon gigamit sa pagsaulog nining atong kapistahan o katong Holy Week, kaning ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS. Niya ang atong halin as of yesterday, 18,815. Napay 11,185 ka slots nga available, nga tag 200 pesos per slot. Padayono ni natog baligya, hangtod mahurot kay aron dili mapiktahan atong panudlanan. Magasto na ni nato, i-refund na lang sa nato sa atong ubang kagastuhan. Nya nasa ni siya 22 slot challenge as of yesterday, nakadawat na taog 318 ka 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit sa ato mga slots. Salamat kayo. Ang atong sunod karon mao ang pagpamunyag niya dayon ang atong Pontifical Mass kauban ni Bishop Bilyones karong alas 10. Napatay misa sa alas 2 sa hapon, alas 4 sa hapon, o alas 3 sa gabi, alas 4, alas 6. Nadaot na sa ni sa sweet notes na alas 6 sa gabi. Napay upat ka misa gikan karon, ang Pontifical Mass alas 10, alas 2, alas 4, o alas 6 sa gabi. Mga fiesta masses kini. Hinaut unta nga atong tiksan ang atong tanang parokyano aron mga teritorial aron makapamista kita. Nya human sad aning atong misa kamong tanang nanimba na atay panghatag dihang pack meal sa gawas kay pista man aron dili ta magutman. Pero mahutdan gid mo sa pack meal wala na ikahatag uli na lang mo sa inyo. Kay rabitaw mo dito. Nya kamong nanganhi dili mo simba kay magpabunyag wa moy pakmil.
ay mo panguha diag pakmil ha. Kay siguro madyo kong naghikay sad mo kay na agoy bunyag. Di ba? So ay na lang mo apil-apil. Sige. Human day sa misa akong pahagkan ibinirit nato ang relic niya. Mas nindot siguro nga hikap lang, di lang kayo muhalok. Hikap lang. Pero gusto gyud mo muhalok, haloki lang, ayaw lang ang nagda sa relic, no? Ang relic lang, haloki. Sige, manindog na ta. Nya samtang maghawak sa relic, magkanta lang mo gosos yapon San Vicente. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit, Viva Señor San Vicente Ferrer. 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 Masipang pakpak sa Ginoo o ni San Vicente Ferrer.